Ah, pastilan. Perting lamias kung prutas dala. Dragon fruit. Sus, kalami. Oh, pastilan, kalami. Mo ni pinakapaborito na ko. Tagsar kay nga prutas sa makitaan. Dabi? Mmm. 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 Ah! Di gyud ko manghatag ani. Sus, pastang lamia. Ginoo ko. Kini. Uy, oh. Pasig na itong mga bata, di ba? Maulit be kay to. Ha. Di ko na ko ni patilawan nila, oy. Ha, kaon na punta. Kiperting lamia. Pah, perting lamia gyud. Ah, pero wala ta kabalo nga kinawat ra po na ako ni. Ah, bahala na. Basta layo na kay kus kong gikawatan. Akong gidala Andre nas kabukiran pastilan. Sus, ta pagid oh. Di gino ko ni mahurot ba. Pwede na ako ni panidtoran ako ni isa. Kini sus na pagid oh. Ops, basig na tao. Sus, di ko gusto pangayuan taon eh. Bahala na maglaway ginang moagi dire. Di gyud ko mohatag gyud. Perteng na miya tagsar gyud kita ni sa tibok nung kinabuhi karon mo kaon aning dragon fruit. Sus, pastilan oh. Pingkayog ko no, unod oh. Wow! Sos pastilan. Makagwapo ba yun ni? Kalamig kutis daw ning mga dragon fruit sos. Mo ni higayuna ba nga mab hanag-hanag tagdagway. Sa ato ko sunahan be. Paibog-paibugon ra ko ning mga bata diri ron. Basta di ko manghatag. Ah, diri na ko. Oh, Na, lima ta ninyo. dali. Pulo. Na nagisi pa ko sa kuha oh, kay bag-o pa kaayo. Ko aday Pili ah. ko pamato diri be. Nakal ni ako ah, kay murag naong ni kuan ah, ni gima. Na pasagad kang Neil manggod na si Hulk. Ay si Hawk na parehag naong ni Neil na. Hindi sa kuha oh, Avenger si Captain American Frog. Na ninduta ano. Captain American Frog pasagad ba si Captain America? Na Captain Pareha Bullfrog. sige na. Para ko oh, si Avengers. Napalaya Apeng? mo nang. Ay pareha man siguro tagmato ko ro. Hindi, sige na. Sige. Lahi manggod ako ah, kay si kuan ah, parehag mo na. Nawayo kasi Dali na ba tumboy na? oh. Tagpila man tabi. Pulo. Taglima lang. Ah, pulo. Pulo gamay niya ba? Talawan man kaayo mo pulo na 20 na lang oh. Unyag mahurot na inyo ha, gamay ra man kayo inyong text. Kuha daghan kayo oh. Dagan pa kayo sa balay nga ani. Sige na. Oh. Kisa may mag-text. Na may nagpinigon na. Kisa may mag-text god. Ako. Okay. Na oh. Kinaya lang kay basimulupad ha. Daghan naglampini ko. Ah. Siguro wala may ligo do ah. Ah. Oh, one week ticket. Ah, daog One ko. week. Oh, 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 oh. Pildi, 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 bayad, bayad, B. Ayaw ba munlot diha? 4, 6, 18, oh. Alik ka sana. O, ara ko agi mo bayad o. Bi. Ayaw, ipasa. 2, 4, 6, Kulangan. Kulangan sobra naman gud tong gibayad god. Pulo naman gud na. Nabayuta ko na nimuhang kuan oy. Mato. Tay sabi, sabi mag-ilis lang ko pamato be. Oh, pangit Kaya kaayo ko na. si Kuano. Si kuan, Sige mo Murag ba? naong ni Saber. si Iron Man. Okay. Oh, Oh. one way ticket. Oh, one way ticket. One way ticket. One way ticket. Na, one Kawan way man kayo ko ticket. mga pamato ito. One way 4, ticket. 6, 8, Na, wala man gitarong ni Mugana, gimo na. Wala gitarong Wala naman po. dali na dira. No. Kulang man ni oh. Oh, Kalawan kay kong pamato. kulang duhaan na. Agoy, wa gyud nagpakuha no. Naara gyud ni mga bataa dire. Kini paibugon ako sila, slice on ako ning isa be. Slice on. Ops. Pasi makakita sila ba? Paibugon yun ako na sila maayo. Ha. No, parting lami gyud saro di sila maglaway ani. Ha. Pastilan. Pero ato ko na nako kini. Mag-ilis kong pamato be ako lay text be. Kay basing ingitikasan ko ninyo. Nalagot kaayo mo. Oh, daog na nga ako ah. Kinsa man na napildi, imuha na mo. Nakuha ba dahil napasagad raman ka na Iron Man ay Captain America man ako. Tikasan kayo sin eh. Ahem. Ah, lami. Kayo, ah. Naunsa na ay? Unsa day na? Ang gai ko be. Na ni Anto. Dragon fruit. Na na ba de dragon fruit na pasagad. Perting lamia. Nada- Ops! Dili pwede nga tudlo-tudlo. Nadagan Lamia gyud. Oy! Gusto mo motilaw? Oh. Na ako daw Ah, kol. Tilawi gamay ha, tilawi. Gamay lang kayo. Ops! Ops! Oy! Klaro gyud oh. Pastilan. Lami no. Naglaway imong kauban no. Perting lamia. Pila, na pila day na. Oh, Lamia, dili ni. kaayo, Oh, oy. di, akong i-slice ha. Daw. Slice ako. Ops. Sus. Dili ka pwede. Laway-laway lang sa imo ha. Ops. Agoy! O tilaw. Ops, dili pwede ha, dili pwede. Na asa ka nagpalit ana oy. Mahal kay ni nga prutas. Akong gipalit kay kuan mga daghan mga kwarta akong kuan silingan. Na Oh, Na parting silingan. lami, ah. Na kinawat gusto na nimo. Wala oy. Na, kinawat. Parting lamia gyud. Ops, ops. Esa, talikod sa mo talikod. Talikod sa mo talikod, Nga talikod. naman. Basta talikod. Talikod ay tanaway mo. Na, wala lagi ko ninyo patilaw lagi. Sila ra lagi gipatilaw. Ganahan ba ya ako ana? Psst, talikod sa lagi mo no. Tagaan ta mo ron isa-isa. Talikod, talikod. Talikod daw dira oy. Talikod daw. Sa man daw na ako mo talikod daw. Na, isibasin i-surprise ta niya. Tagaan tag isa-isa. Oh, talikod ha. Talikod. Taguan ka ning duha dire. Para dili ni maapi. Kay ako ani, kay ako ani. Pasin niya gilang kawaton. Kanira akong ipaibog-ibog sila ha. Ha? Oops. Ayaw kawala diha ha, diha ra jud ka. Okay. Ha. Ara oh. Hurot-hurot na gyud nako gyud. Madugaya po. Na, patilaw ako ana be. Wa iko. Oh, ha, ha. Napagid oh, sus. Pagtang lamia. Ops. May pa pagtang lamia agad. Ah. Hurot na ni kaya na ko ni hot doon tanan. Nga maglaway ra mo. Na, gamanya na lang ana imong dragon fruit. Ay, na, dalo ka ayo. Gani. Si siya kaon no. Dagan, dagan pag na ganiya karon gamay na dali ra kay nahurot. Sige rag ingon nga patalik doon may nya di day mihatagan. Ah, di na lang mi ganahan na, di na ko ganahan na oy. Wala me. Na, mulakaw na lang ko ay. Na kupod na wa man ay lami nang nga na oy. Ganiya gani oh, laid lasa. Bahala oy dili po ko ganahan ana. Sa atik-atik na lakaw-lakaw para ingnon nga wa ganahe. Oh, slice na po nako. Pero ang lang mga laway dahil kay nagtulo-tulo na sa kalami nga akong gitan-aw nila sa kuha. Oh, oh, pastilan. Asan mo na dungog ninyo akong gikaon? Dali mo. Pagdali mo. Naku, ani. Kana isa-isa mo. Na, ani, ani. Dali ninyo pati makit-an ta. Lami ang kaayo oy oh. Lami ka. Dali ah. Ano yung pangalan ani gani? Dragon Tiger. Dinosaur fruit. Oh, dinosaur fruit. Dragon fruit. Lami ah eh. Na pati makit-an ta niya ha. Wala lagi kinakaon pa man to siya. Ano kayo? Lami kaayo jud kayo sa kalibutan jud na. Lami kaayo. Lami kaayo ah. Na dali dako kay to iya nahurot dayon. Lami man kayo. Dragon fruit. Uy. Nangawala man sila bay. Asa ka to paingon? Hala. Hoy, nagungsa man mo diha. Hoy, inyo hala pastilan. Ganong panit naman lang ni. Inyong gikaon akong dragon fruit no. Dili man gani mi ganahan ato. Gani lain kay lami, way lami oy. Tabang oy. Gani. Atik-atik pa dyan mo ba? Panit ay nabili no. Lingi do be. Isa-isa mong lingi be. Wala oy, basta ako wala jud ko nang hilabot kay wala ko ganahe. Jesus, marayo Josep. Wala gyud di ay. Ikaw gimo be, lingi do be. Na samot na ko wala jud ko nagkaon oy. Na naabaday kay ebidensya. Na, pastilan, grabe gud kahaod mo limod oh. Atong mga tubangon gyud tayo limod ba. Ikaw daw tomboy be, lingi daw be. Nasamot na ko, wa man kay kuning kaon na to kay way lame. Grabe gyud mo mga bataa mo no. Perte jong wala ah. Kita na kay mga bulingit na kay mo oh. Perte mga tikuna. Bulingit day ta. Na imo saya nga na ibi.